Good day mga katitok. Anaala po natin ng bagong episode karon may tungod sa the teaching of the church regarding its images. Kung unsa gipapanudlo sa simbahan mahitungod ni ining mga imahen sulod sa simbahan. So actually, to be honest, this is an old issue way back in 726 ang gitawag og iconoclastic controversy. Nga na mga grupo ng mga Kristohanon nga nagpaila nga dili gid sila gusto anang mga lawad ug ila kini gipangbungkag ug hangtod karon 2021 na lang, so wa pa gyapon sila naka-move on niini. But actually the church responds about this issue. Namatod pa, it is referred kuno sa biblical context diya sa Psalm 115 verses 4 to 8 kanay mga tiil dili kalakaw, nay mga kamot di makalihok, nay matay kakita, nay baba di makasulti. Ug napud sa Exodus chapter 20 verse 4 nga do not made any graven images. So refer da ko sa Katoliko. To be honest, dili na siya refer sa Katoliko tungod wala pa Katoliko ana. That was in Old Testament. So wala na siya, dili na siya applicable sa Catholic Church. But tudluan ta mo based on the teachings of the Catholic Church, the Catechism of the Catholic Church, tagaan na mo kung 5 views nganong naatay mga religious images ug ato silang gitahod, i-respect ato sila. Tungod kay number 1, we only venerate the images of the church represented by its person. So wala talang tahod sa picture mismo kundi sa gilarawanan sa mga picture. Umutan-aw ta sa picture ni Saint Padre Pio, dili kining laminated picture nga ato ang gitahod kundi si Padre Pio mismo nga nahimong santo sutuan na sa langit isig atong magtatabang. Another good example as si Saint Michael the Archangel. So we venerate Saint Michael the Archangel as gipildi niya ang panuway tungod kay siya anghel man nga atong mandalaban. So mo na sa mga igsuon. Og na sa Ezekiel 41 verses 17 to 20 that the holy temple have a sacred images. So dili nato absolute nga ang tanang larawan Diyos kay napoy mga larawan nga gitugot ug naaga-exist gyapon even the temple of God. Napo na sa Exodus 25:18 to 22 that the images of 2 angels which is found in the Ark of the Covenant. Ang Dios mismo nagsugod kang Moises pagama sa arkas kasabutan nga adunay duha ka mga larawan sa kerubin. Wala ka na ginadiri sa Dios mo kay isugo ka na sa Dios. Mismo galing ang Dios nagrepresenta sa kaugalingon diya sa Ark of Covenant which the 2 cherubims, 2 angels na diha sa ibabaw sa arkas kasabutan. So number 2, the images of the church is sacred. Banaan siya. Nana siya sa Leviticus chapter 19 verse 30. The Lord demands honor for His place, a place of worship. Una nga namang altar nato sa balay, diya sa simbahan, mga imahen sa mga santo sa gigistingan sa simbahan. Sagrado yun na, kung nag-represent ka na sa presensya sa Diyos o mahingom ka na to. Bisa paglarawan ka na sa mahal nga birhen, sa mga santos nga itong gidebusyon, nga gikanunay sa simbahan, napahinumdum ka na siya, balik sa Diyos. Kung iunsa sila pagkinabuhi nila kaniadto nga Kristohanon. So dada sa second book of Chronicles chapter 3 verse 10 to 13, mismo si King Solomon ordered nagsugo nga maghimo og duha ka mga imahen sa mga anghel, mga kerubin made by gold and metal ug magtindog na sa diha sa templo mismo sa Ginoo. So dili nato absolute nga mga larawan Dios kay napoy mga larawan nga mga balaan o wala gidili. Katulo, the sacred things, images, icons represents the God's presence. So kung ang usa ka larawan gila nato nga balaan gyud kini sama sa mga imahen sa mga santos nga kita nato sa simbahan. Tungod kay sa Hebrews chapter 9 verse 5, God represent himself from the Ark of the Covenant. Mismo galing ang Dios mismo ang tag-iya sa langit ug yuta nagpadayag man sa iyang himahimyang presensya dinha sa Ark of Covenant nga ay mga larawan sa duha ka mga kerubin. So dili nato absoluto nga ang tanang larawan Dios kay nagrepresent ka na sa iyang presensya o sa presensya sa gilarawanan ini sa mga saints. So number 4, the sacred images of the saints are reminders of their holiness. No,
Kung makita nato si San Antonio de Padua, San Isidro Calungsod, tanan pa mga santos sa Katoliko simbahan, nagrepresent ka na sa ilang kinabuhi. Na sa Hebrew chapter 13 verse 7, the followers of God imitate their faith. So, ako mahimo siya panikignan natong Kristohanon nga nagkinabuhi pa, how they have faith to God, how to practice Christian virtue, o giunsa nila pagpadayon sa pagkinabuhi isip mga balaan sa simpleng kinabuhi. Number 5, idolatry is refer only to something that not have exist or not really exist. Sa ato pa ang Diyos ngadto lang sa mga wala yun nag-exist na nasa 1 Corinto 8:4. So, kung ato pangutan kung kini bang si Jesucristo, mga larawan ni Jesucristo, di ba tinuod na siya, ka-exist siya. Ang larawan sa mga Birhen Maria na siya, ka-exist siya. Ang tanan mga santo sa simbahan, tinuod na sila ng tao, nagkinabuhi, kasama ka nato, ug nahimo silang bayani sa atong pagtuo, nahimo silang tinuod na Kristohanon ug atong paniignan. Sa ato pa, wala na ito sa ilang na Diyos. Hindi. Ang Catechism ng Catholic Church nagtudlo na we venerate this image, isip, nagpagtakod sa gilarawan. Naot sa mubo na ito, ablag, makasabtan na ito, mga katitok, may tungod sa atong Catechism talk, may tungod sa why the Catholic Church respect the sacred images. So ayaw mo palinglaan ng mga niya, Diyos ang mga larawan, ginama sa kahoy, bato. Kaya kung mayroon ang larawan, larawan Diyos, gikan sa kahoy, bato, ano wala na ito Diyos ang bairan? Ano wala na ito Diyos ang mga binugha, ang kahoy, ang sugnuron? Tungod kay naay mga larawan nga atong gitahod kay nagrepresent kay sa ilaha, like your Facebook. So again, the images of the church, we are not worship it, but we venerate ato silang gitahod tungod kay sila na adunay nagrepresent sa ila o gilarawanan. Like your Facebook, ang imong Facebook, picture nimo na, dili gina ikaw gid as in person, kung dili ikaw na nagrepresent sa imuha. Sa ato pa di ay ana pod ang mga santos. Sa eskwelahan ay Dr. Jose Rizal, dili man gina philosophical si Rizal gina, pero naang yung monumento to represent na si Dr. Jose Rizal bayani sa atong nasod. God bless mga katitok. If you want to share, subscribe, and follow our Facebook and YouTube channel aron sa dugang Katitok, Catechism Talks alang sa inyong information. God bless you, and as your support, please like or subscribe. Ave Maria.